Sausa ka awit. To say, heard you've been making around. Mayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Cherry. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Almost Over You. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Maganing ko sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Cherry. Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Mukuha kag lain katabang? O lagi, kikinahanglan kayo no to dinis bahay good. Pila nakakatabang mo kalit naghawa din eh. Aw, ikaw gud. Basta siguro alang nga ang imong kwaon kay dili manghilabot sa itong mga butang din eh. Salamat sa imong pagdawat na ako, tiha. Way sa pa yan, uy. Gusto sa ko makatabang sa imong pagtuon. Ayaw ka bala ka, ti. Di ka kahatagan og labat sa o. Salamat, day. Te, nakaluto na ko sa inyong pamahaw. Naplansat na ako ang imong uniform of kang kuya. Maayo hinuon. Dali, dungan na lang na mo kaon din eh, mientras tanto nga natog pa ang mga bata. Taod-taod lang ko, te. Sa'yo pa man sa kaayo. Ayaw pag sa Cherry. Sa'yo pa bidaw kayo para ipamahorong oras. Nala, sige. Away lang o nagbalik dito, Kaw. Ako ni bahala din eh. Salamat, te. Murag, nagluspad man si MM John Rex. Nakabantay ka? Oo, waman. Una-una na tingalan namin mo eh. Sige na, kaon na diya. Te, sorry kaayo ha, pero napahawa na ko. Ha? Nga naman, doon na kay problema? Kuan, te. Nakita na nako siya nga nang hilabot sa tong personal nga butang. Kuya John Rex. Tinuod ba, MM? Di ba niingon ko nimo? Nga kung naa kay kuhaon nga katabang, kanang kasaligan og dili hilabtanon? John Rex? Sorry, te, pero mapahawa na ko din eh. MM? Ay, saon man ni, uy. Hangtod rin mo pa ko makakita kapuli ni MM. Pila naman ikakatabang tining mga hawa, uy. Huwag magi magtugay. Saon man ako kung trabaho, ani. Tawagan ako kung amigang bayot, bi. Basi na siya ika-recommend. Hala no. Huway. Mura yun na rason nga nagkikita ka na ako. Aron mangutana ko naaba ko'y ika-recommend ni mong katabang, ha? O, lagi. Ikaw ba amoy daghang connections? Ulo, uy. Di ba bago raman mo nga nagkuha katabang? Nipahawa man day, uy. Ha? Uy, ano ko taon? Nasakpan man ni John Rex nga nang hilabot. Uy, oo ba? Nala sige, mangita ko. O sa may preference ni mo. Gusto kong batanon nga babae. Kanang nag-eskwela ba ron? Aron basad nga matabangan sa nako sa ilang pagtuon. Nala sige. Mangutana ko sa akong mga kaila, ha? Cyril Lord. Unsay pangani mo, day? O pila edad ni mo? Lorna, te. 17 na akong edad og taga-isla ko, te. Uy, mao ba? Mao ding daot kay ka. Um, Ay kabala ka. Dinhina mo, dili gyud ka pagutman. Kung unsay kanon na mo, mo'y makaon nimo, ha? Salamat, te.
Recorded by X Thunder Gaming. Oh, kumusta naman ang bagong katabang nimo? Pareya buyag, kugihan bataa og lambing. Maluoy gani ko kay pretigyong ni Wanga, uy. Uy, mo ba? Lano? Luoy tingali nagkahimtang dito. Ay, magampo lang kung magdugay na diha sa inyo. May talagi day, uy. Salamat ha. O say kasulti nimo sa tong bagong katabang ron. Okay naman. Uwa ra kay nabantayan? Wala naman, day. Buto na ba ta? Mao ba? Maayo hinuon. Mao sabi niya ako nabantayan niya. Gani, lambing sa siya din ako. Maayon tag magdugay na gyud siya nato, no? Mayon ta. Amaw magkakuya, uy. Lingawan ninyo, God. Na, si kuya ti ay bugal-bugalon kayo. Nga naman? Kay kadto ko ng pagbag-o pa na akong abot, wangkig ko no kaayo ko. Karon kay ni gwapa na kuno ko kay naunod-unuran naman ko. Mao ba? Tinuod man sad. Thank you kaayo ninyo ti ha. Tungod man sad gud ninyo kay nabati na ko nga dili ko lahi ninyo. Basta magtarong ka lang. Tarongon ka sad gud namo. Thank you te. Ay sige na ti kaon na. Sige. Ang mga bata, wa pa nang naog? Nakakaon na si CJ te. Si Inigo maiwa pa. Ha? Nga naman? Ma, pasadi lang nako. Nak, noon sa man ka. Pila na ko kaadlaw nakabantay nimo. Mura kag naigili ka yan, problema? Wa may. Nahibaw kong naa. Sulti ko tinuod. Ma, Ngano? si Papa ug si Ate Lorna, Ngano? nakita na ko sila ma. Kadaghan na sa kwarto ni Ate Lorna. Unsa? Unsa ba ka? Kahit magpadag ba? Tinuod ba? Doon na may relasyon ni Lorna nga atong katabang? Nabuwang na. Ay patagag panangil, oy! Lorna! Lorna! Wala si Ate Lorna sa iyang kwarto ma. Wala sa kanyang mga gamit. Hayop ka, John Rex! This is city anyos ni Patol ka! Chere, unsa ba? Ay, good ko butang-butang eh. Nakita ka pa. Kamong duha si Ate Lorna. Itugan yun eh ka, ha? Sa ato pa tinuod ka di ay! Ha? Hayop! Baboy mo! Labi na ka! Gusto na! Hayop ka! Gusto na! Ay, kupon ah! Kung di ka gustong mamatay! John Rex! Pagyapon muli si Papa ma. Uwa paghihapon na ka. Sorry ma. Sagid na ako. Kung mapan ako, misulti ni mo, dili unta mo mag-away ni Papa. Nak, nakayo pagsultian na. Uwa kay sa, ha? Ulion paghatang Papa ma. Inigo. Na-stress ko. Ngano? Naglagot man ko. Sidang ni Chika kanako nga na-affair mo ba na ug ang batan-o ninyong katabang. Giaway mo gito na ako katong akong kailang nag-recommend ato niya. Uy, niya, ni unsa man siya? Oh, laliman ka. Niingon siya na ako nga biniyag nag-usab na itong bataa. Kaya ang style ay atong katabang ninyo, magbaligya dito sa iyang unod. Nana dito'y kuan. Kuan baka na bang naana na dito ba mangway kahadlok.
Unsa? Maliit. Og na pagid ay, na tanawa rin picture oh, ng tanawa oh. Imong bana ug ang inyong katabang sweet kaayo sa bangka oh. Ay. Wa mga nuhuna nga naa sila gigubang nga pamilya. Ginoo ko. Mo ring wala miuli nimo kay ni kuyog na din sa babae dito silang isla. Mga hayop sila. Gabaan po ta silang kipuhat na ako. I saw an old friend of ours. Heard you've been making round here. Tungod sa akong kalagot nila, akong gipost sa Facebook na ng ebidensya nga nakuha na ako bahin nila. Ug wa ko magdahom, nga dili lang day kausa kini gibuhat sa kumbana, kung dili makadagang higayon na. Naay ni-reach out na ko uban namong katabang nga mga batan-ong babae sa una, nga nisulti sa experience nila sa pagbaboy sa kumbana nila. Naay uban ni ingon nga nabugos sa kumbana nga hilabtan sila og bayran. Unya ang uban, nakasuway gud og gihikap sila sa kumbana. Hinungdan nga namahawa sila. Grabe kaluog ang amahan sa akong mga anak. Nagtuo kong nakaila na kay ko sa kumbana, pero wa pa man gid di ay. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mukha mga hikalang kaagi ni Cherry nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, Almost Over You. Ang mong kaagi gibahatan no doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag mga sukinti paminaw, kinasingkasig ko gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangina.